So mga igsuon, padayon ang pagpangalagad ni Jesus, padayon ang iyang pagtudlo, padayon ang iyang pagtubag sa panginahanglan sa mga tao. Sa atong Ebanghelyo karon, ang mga tao nakadungog nga mahitungod kang Hesus ug dako nila nga pangandoy ug nagalaom nga makita nila siya pag-usab aron pangayoon ang tabang ug aron ayuhon sila. Sa pagkadaog sa mga tinun-an sa ilahang pagkanaog sa sakayan nga ilang gisakyan uban ni Jesus, nailhan dayon si Jesus sa mga tao. Ang naghimog milagro ang Mesiyas nga tinuod nga miabot na. Parehas nga si Jesus anaa sa simbahan diha sa ato ang tabernakulo. Nakahibalo baka kita sa iyang presensya? Ato ba siyang na-recognize diha sulod sa tabernakulo? Sa panahon nga kita muagi dinhi sa sanktuaryo, mula bang kita sa pikas bahin sulod sa simbahan? Ato baka gihimo ang pagginuplik, nihimo ba kita lawom nga pagbaw, ug nanguros ba kita? Magigsuon sa mga istorya sa Ebanghelyo, ang mga madrama nga pag-ayo kasagaran napahitabo diha sa mga gagmay ug insignificant nga mga buhat, ang paghikap sa sidsid sa sapot ni Jesus. Ang gikinahanglan gayod sa beneficiary mao ang iyang pagtuo. Si Jesus nangayo kanato nga aduna kitay pagtuo pagsalig kaniya. Ang pangutana mga igsuon, mituo ba kita nga si Jesus makahimo og milagro sa atong kinabuhi? May nagpalihog pa sa katalingbanong pag-abot.